No, Javier, pakita na. Ang imong tinuod mga. Uy, tanawang! Bawang siguro burag imbudo. Burag imbudo. Asi kapitan. Ayo. Uy, Ayo. nasulod. Koy, tawagon sana ako ha. Ha? Asa? Uy, Asa? tawagon Asa? sana ako. Boss to ko. Tawaga! Oh no! Karon ba yun? Kap, nastuko diri ka po kay gahi mo kay ni murag nasuko man. Kung sa'yo problema na niya? Ay, Ayo! Kung sa'yo problema ito ko? Kap, may nga po niya, Kap! Tingani, lagi na ko Ang ipit ko ani ba? Ano na mga sundang? Mangguna ko, Kap! Mangguna ba? Mangguna! Oh, ito ba yung problema di ay? Una, niyan ko sa imo ha. Kini, daghang kong tanong. Oh, sige kawaton. What? Ang atong unggoy, kulang, sobra pa man na sila. Hanganong mahurot man. Kaya sabi na ngawat. Na ako'y nakitaan, bulaw og buhok. Asa man na siya karon? Ang butog asa, basta kay bulaw og buhok. Mo lagi mikap. Ay mayog, sa sulod na to ni istoryahan, kaya ron masuta na ako na kung kinsa ng kawatan diri sa atong barangay. Kaya para atong maistoryahan na dito sa sulod. Dili kay para maayo. Tuko. oh, Kinsa may imong gidudahan nga nanguha sa imong marang? Mao lagi ni Kap. Ang akong gidudahan, mga unggoy. Ang problema, pagkakita nako nidagan siya, hapit pa mahulog sa marang. Bulaw magbuhok, nagbit-bit pag yung marang. Ato ipatawag na siya, kaya para masuta na to kung tinuod magyod na siya. Gani, basta bulaw to siya buhok. Kinsay ngalan? Wa pug ko kaila kay ambot og bag-o batong diri. Wa may nangawala diri sa atong tanom sa unang mga katuigan. Kinsa may imong gidudahan nga mangawat sa imong marang? Bulaw gyud tog buhok lagi. Oh no. Bulaw buhok? Dili to katong bakser? Bakser? Katong atong idol Kap. To agira karon. Ni apel to gira dito sa Ukraine nga dibalin sa Israel. What? Ay, napa ni mga watmarang Kap magdala og glove? Ay. Ting lisuda ikat-kat na. Ato na ipatawag kay itong mga silingan. Naya ako na una-unaan. Agay! Nga bulaw og buhok. Kanagap. Basig mauna. Si Jampio. Ato ipatawag. Ahma to akong badi-badi. Kara, kaya ko itong mailhan. Badi! Pani na si Jampio na ipatawag kay atong sayo ni kay di ni masulban ni problema ko ani akong pagdagan yung pagkakapitan mapildi ko. Adto na ko si Jumpio. Si. Uy, buwas na yung balay ni Jumpio. Ayo, nas Jumpio dire. Oy, unsa man? Patawag daw kang Kapitan Jumpio. Wala man ko isa laan. Nga nang gitawag man ko unsa man day problema day nga ipit ko ani ba? Nga ani oy. Adto lang kag Man siya. balay ni Kap. Balay ni Kap. Oo. Sige. Di ato ko. Baliahan naman si Jampio. Naana dito Kap sa gawas pasulod na to. Jampio, dali. Kay naay problema ning ato ang barangay. Gumikan sa imuha. Nga nay nawala diri sa kabukiran ni nawad-an ato ang amigo diri marang. Oh no. Tinuod ba ni ang iyang gimulo sa imuha nga ikaw daw mo nang muha sa iyang marang. Wa mo ko kabayo ani Kap. Tanawa ka? Tanawa. Unsa man ni? Tanawa? Ikaw yun siguro. Unsa man ni Kapo? Marang ni, tilawi. Ikaw yun siguro. Jampio, ang nanguha og marang. Tinuod dili. Hindi man nilagi kan. Mapriso ka. Nagpamatud na gyud nga ikaw siguro gyud nagkuha og marang. Kayo, nagkaon na kag marang aman nagikan din ang marang Di ka mo na lang good cup kay nagkuha ko og adtumig ko ang nagpalit ni og marang natlang ba ng taon yan niabot ko lang kuha ako kabalo unsay kuan ani kay natla lang pud nga nagsige ko kuan kay galing mo bag-o. Tuko, unsa may mong gidudahan kan Jampio?
nganong gidudahan man nimo ni siya nga manguha og marang nga nagpalit naman din eh. Duha akong giturahan. Una, bulog buhok. Oh, Positive. Oh no. Ang ikaduha, laom kay lubot. eh, Pikas kay lubot, murag kanal sa drainage. ato klaro na iyang lubot. Naalagi. Kung Isa tinuod, ka diba? karon. Jampyo. Unsa man gyud ka tinuod, ikaw bulaw naman. Unya ang iyang ipamatuod nga ang imo daw lubot tinuod bagid nga nanganal. Mao man na iyang pamatuod nga ikaw gyud kuno mo'y nanguha sa iyang marang. Tinuod na. Mapriso ka. Bulag buhok. Si 4 alas mo siguro to kay bulag mo to buhok. Wala to intercap. Napa din mga marang magdala og gloves. Consider man to. Asa man ni? Mga mangay man ni. Oy. Dili. Dili. Ay sa jampyo. Ato ipamatuod sa iyaha nga kung tinuod gyud ang imong lubot. Kana na lang gyud kay bulaw. Naa naman. Pero kana imong lubot tinuod bagid nga nanganal kay mo iyagi pamatuod nga pagdagan nanganal ang imong lubot. Na, pe. Diya ara mata diri. Ayaw ka ulaw. Kay ato ang pamatuod kung ikaw bagid mo ay nanguha sa iyang marang. Be? Ipit ko ani ba? Jampyo. Ipamatuod diri sa amoa kay kana naman lang yun ang amoa ang ayan mapamatuod ang kanang imong lubot kay kanang imong bulaw kana kapikat. Oh, mao gyud di dudahan sa imo. Be, kita naman diri kay para masulbad nga ato ang kuan sa barangay kay Ipit ko ani ba? Ulaw pagid ta. hastang ipita. Kay mudagan ra ba ko pagkakapitan? May lubot nato nga wa man tay lubot. Ang lubot na lang yun. Ipit ta ani ba? Hastang ipita. Oh, Jampyo, pakita na. Ang imong tinuod mga. Hoy! Tanawan! Siguro na eh. Buragin budo. Buragin budo. Ano ni? Unsa man? Nagkumataw na yun siya na ginagkumataw mo. Pero ito man to. Ha? Unsa man yun? Dili siya. Unsa man? Dili gid siguro kap. Unsa man eh? Ito man to. Ito mang Ang iyang kigol. Ang iyang kigol. Ang iyang kigol. Jampyo, Toko, kanang inyong pagduda-duda, kinahanglan nga karon nga eleksyon, basig mawad-an kog butante na hinuon gumikan sa inyong duha. Pag nilamanuhay mo be, kanang nilamanuhay nga kanang maayo ang inyong relasyon diri sa atong barangay. Karon dayon ka? Lisod po, ano sa pamantabang nilamanuhay ani? Karon, Ipit ko ani. Di mabawi ko na kumarang. Sige na lang kap. Kung dili ka kap. Kung dili pa eleksyon. Tagpila mang anak ron kap. kanang ana. Ato sa nang kuan kay marang ra gyud na gihapon pagon. Manang ihatag nimo karong eleksyon? Oh, nya ato na nakuha nun. Anglan nga karon nga eleksyon butaran yun ko ninyo ha. Kundi Oo, kay lubot talaga. pag nilaman na kayo mong duwabe, kana makita na ko. Ibutan mo na. na mo kap. Ay kabala ka. Ay, may butang. Oh, nagnilaman na mo. Hag lang, hag. Hag lang, ayaw pakis. Uy, sana all. Pagkagindot kayo ni atong eleksyon karon. Mura mo daw kayo na nga ni. Ibuta sa kupitan. Kupitan, no? Dili. Lamang na unsa naman ni Nuri. Ay, Nga naman inyo naman akong gibutahan.